Pipila ka mga pulis na suta nga wa sa ilang pwesto diyang nag-inspeksyon sa mga tungaan ang hepe sa kapulisan sa rehiyon. Dunay na late, dunay nausab ang schedule. Dunay mga classroom sa Dakbayan sa Mandawi ug Lapu-Lapu nga wa una paklasihi human maguba sa linog. Hangtod karon wa pay clearance gikan sa City Hall. Hulmador nga gituoang dunay diferensya sa pangisip napusilan sa pulis kay namato og balay. Gipasalig sa LTF RB7 nga di ra kaayo makahasol sa publiko ang pagpangandam unya alang sa BRT system. Atong ilailahon ang labing bag-ong mail anchor sa Aksyon Bisaya sugod ugma. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, ani ang mabalita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Martes, petsa 3 sa Hunyo 2014. Ako si Dennis Tanok. Ihatod na mo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Ikaduhang adlaw pagani karon sa balik eskwela, sama sa gitapol na ang ubang pulis sa pagbantay sa mga tunghaan. Nasailan nga dunay mga pulis nga late nang mitunga sa ilang gibantayan nga eskwelahan. Andrea Patenya, Sugin Limi. Kung kagahapon sayo kaayong nag-standby ang mga pulis gawa sa mga tunghaan, kaganihang buntag, wa nila mapadayon ng ilang early attendance, mao nga gitawag ni Police Regional Office 7 OIC Police Senior Superintendent Orlando Walat ang atensyon sa upat ka station commander sa Dakbayan sa Mandawi ug Lapu-Lapu. Kay atul sa pag-inspeksyon kaganihang buntag, nasakpan niyang why police nga nagbantay sa police assistance desks sa Mandawi City Central School nga sakop sa Police Station 1 ug Subang Dako Elementary School nga sakop sa Police Station 2. Late sab nga miabot ang mga pulis sa Lapu-Lapu City Central School nga sakop sa Police Station 3 ug Ibo Elementary School nga sakop sa Police Station 5. Bugtong ang Mactan Elementary School ang dunay pulis nga wa malate atul sa inspeksyon. We really mean business in our deployment. That's why ako nagmatagid ko sa'yo. Without them knowing that I will be conducting again the surprise inspection to see for myself whether they are really complying with their commitment of deploying uniformed policemen. No? Giangko ni Police Chief Inspector Jimmy Agisanda ang hepe sa Mandawi Police Station 1 nga duna gyud sila'y sayop kay na late ug abot ang iyang tulo ka sakop nga gi-assign sa Mandawi City Central School. Gipangayuan na kini niyag explanation kun diin mag-agad ang posibleng silot. It was clear nga 6 o'clock na anak ang estudyante musod 7 man. 7 o 6 napay earlier anak. 7 o'clock na daghan mga estudyante na expect ang estudyante anak. So kinahanglan sa alas 6 na sila. Karon hitabo na late sila. Samtang si Police Senior Inspector Miguel Andeza sa Subang Dako Police Station mipasabot nga wa sab maabdi ni Walat ang iyang duha ka personnel nga gi-assign kay gisibog niya ang deployment schedule gikan sa alas 6 ngadto sa alas 7 sa buntag. Apan human matawag ang atensyon, mipasalig kining ibalik na sab ang schedule sa alas 6. 7 ang schedule na mo in deployment kay nakita man sa personnel na alas 6 wala pa kayo tao ba? Wala pa may tao. So 7 o'clock na-deploy na ako ang mga tao. Nagkataon lang na ang atong IC very early sa nag-inspect siya siguro mga alas 6 pa. Samtang nagpatawag og tigom si Walat sa mga provincial ug city directors aron tarungon ang police deployment sa mga tunghaan ug maklaro nga kinahanglang ana-ana ang mga pulis alas 6 pa lang sa buntag. Si Cebu Provincial Police Office Director Senior Superintendent Noel Gilyamak mipahibaw nga duna say mga pulis sa Dakbayan sa Talisay nga iyang girekomendar nga pahamtangan og disciplinary action kay nga late sab. Pinaka-worst, there is a tarpaulin there which read Police Assistance Center and yet there are no police visible. So, mas may siguro, if that is the case, that wala na lang siguro tarpaulin, no? Wa hinuon sila'y nadawat nga mga taho kabahin sa insidente sa krimen atul sa pagtungha sa mga tinunaan sugod kagahapon ug bugtong reklamo nga ilang nadawat mao ang problema sa huot nga trapiko, mao nga nakig-coordinate dayon sila sa traffic personnel sa mga LGUs.
Samtang mihangyo na sila sa mga school principals nga makigtagbo sa mga tinunan atul sa ilang orientation aron matagan og crime awareness tips hilabi na kadtong incoming first-year college students nga gikan sa lagyong lugar. We have noticed some students coming from other regions, provinces. If they go here, they will end up, makabarkada sila og mga notorious people, who are into illegal drugs. So that will be a problem. So mas may siguro, in the absence of their parents, the school principals, the teachers, especially the police, will guide them. Andrea Patenia, News 5. 8 kabuhan human sa nitabong kusog nga linog sa Cebu ug Bohol, nasuta nga ubay-ubay pang klase nga gipahigayon karon ilawom sa trapal. Sa dakbayan sa Mandaue, nasayran nga 60 ka classrooms ang padayong gisuta kon luwas pa ba kining klasihan human mapektuhe sa linog. Jinky Bargyo, Suginlimi. Dinhilang gihapon sa covered court sa Labugon National High School sa Dakbayan sa Mandaue, gipahigayon ang klase sa 6 ka mga section sa grade 7 atol sa ikaduhang adlaw sa pagbukas sa klase. Dinhiuna sila kay di na mapuslan ang ilang mga classrooms nga naapektuhan sa linog, 8 kabuwan na ang milabay. Kainit ug kahasol mo'y nagunang suliran sa mga tinunan ug magtutudlo dinhi. Sa nakalabay nga buwan pahingpit nga na-repair kining 14 ka mga classrooms dinhi sa Labugon National High School. Apan hangtod karon wa pagyapon kini siya maklasihi tungod kay nagkinahanglan pa kini siya og clearance gikan sa City Hall kung luwas na ba kini siya alang sa mga estudyante. Matod ni Mandaue City Engineer Dario Mago, 4 ka mga teams ang iyang gipagawas karon aron mo'y mususi sa kahimtang sa mga classrooms. Hangtod nga dunay go signal na gikan kanila ug sa Office of the Building Official kun obo, posibleng sa sunod semana pa mahibawan kun luwas na ba ang mga istruktura sa mga tunghaan. Kutob sa may inspection ron niya, pirma sa kontraktor na structurally safe na, isuhan na mong clearance, ihatag na mo sa mga eskwelahan. Nasayran nga sa 28 ka mga barangay sa Mandaue City, 60 ka mga classrooms ang naapektuhan sa linog. Jinky Bargyo, News 5. Sa Lapu-Lapu City DepEd Division, gilagway sa ilang labaw nga nagmalampuson sab ang pabukas sa ilang klase kagahapon. Apa nasuta nga kuwang gihapon ang ilang mga lawak sa ringan, lakip na ang mga lingkuranan ug mga libro. Sama sa uban doon sab sila'y mga tunghaan nga naapektuhan sa linog apan andam na kining maklasihan sunod semana. Ang dakbayan sa Lapu-Lapu doon ay 235 ka mga newly hired teachers nga gyapon-apod sa kapin 60 ka mga pampublikong tunghaan sa tibuok syudad. Ang gibuhat para pagsulbad sa problema sa classrooms namo nag-double shift mi. Nag-morning or afternoon session o saka session sa morning o saka session sa afternoon. Nang hinaot ang mga magtutudlo og mga ginikanan nga kanunay naunta ang mga pulis nga magbantay sa mga tunghaan. Lain nilang panghinaot nga matauran dayon og hagdanan og fire exits kadtong mga tunghaan sa dakbayan sa Sugbo nga nanginahanglan niini. Leslie Caminada Vistil, Suginlimi. Usa sa mga tunghaan nga dunay usa lang kahagdanan nga gigamit mao ang Labangon Elementary School nga gi-inspeksyon sa Bureau of Fire Protection ug ang nahimong rekomendasyon sa BFP mao ang pagbutang og hagdanan alang sa fire exit. Matud sa usa sa mga disaster in charge sa maong tunghaan nga si Sir Louie Mateo nga bisan og duna ray usa ka hagdanan ng ilang tunghaan, duna sila mga strategy aron di maglisod ang mga tinun-an kun ugaling dunay panghitabo. Nay amo assign boy scouts nga mo traffic during sa drill, ang grade 1 po nahog pagawas, then follow ang grade 6 para dili mag-jam sa tunga para safety ang mga bata nga mo-vacate sa building. So nagi-suggest ang firemen nga butay fire kanang hagdan ang kaning in between sa among tulo ka 3-story building o kaning pink building na mo diri sa Loyo para ang mga bata nga mo-vacate in case of emergency safe sa ilang pag-vacate sa building. Dako ang panghinaot sa mga magtutudlo sa Labangon Elementary School nga daling mapatuman sa pagbutang og laing hagdanan ug mga fire exit sa ilang tunghaan aron makalikay sa diskrasya ang ilang mga tinun-an. Laing panghinaot sa officer in charge sa maong tunghaan ingon man mga ginikanan nga unta kanunay na nga magbantay ang kapulisan. Mas nindot kay secure kita ba nga mga bata safe gyud mo tan-aw niya. Kami sa diri mga teachers murag first time no namo nga walay balita nga nainawalaan. Nang at least ba nga makakampante ganita nga safe siya ini kauli sa balay na
nya at least pod kay panahon gud karon gud labi na daghan kayo mga tricycle driver karon nga mga addict gani. Leslie Caminari Vistil, News 5. Nagpadayon karon ang pakisusi sa mga sakop sa Mines and Geosciences Bureau 7 sa mga tunghaan sa lalawigan sa Bohol nga apektado sa linog subay sa hangyo sa DepEd Bohol Province. Gingong dunay mga tunghaan nga duol sa sinkhole. Jinky Bargio, Suginlimi. Nagpadayon karon ang mga geologists sa DENR 7 sa pagsusi sa mga lugar di nahimutang ang mga tunghaan sa Bohol nga naapektuhan sa linog niadtong Oktubre 2013. Ang DepEd Bohol mo'y mihangyo sa mga eksperto sa Mines and Geosciences Bureau sa pagsusi kung luwas pa ba nga balikan ang kapin 650 ka mga tunghaan karon nga nagsugod na ang klase. Natay mga eskwelahan yun nga recommend na i-relocate siya. Dili na siya safe to build on the same site. Giingong duol sa sinkholes ang mga tunghaan, mao nga nagpadayon karon ang ground penetrating radar survey sa MGB-7. Base sa geohazard mapping sa DENR, daghan pang mga tunghaan sa Bohol ang peligro sa linog, pagbaha ug pagdahili sa yuta. Uban pa nga mga risk area nga dapat atong likayan ug likayan sa atong mga population aron sa ingon ana malikayan usab nato ang mga kadaot nga mahitabo lalo na sa atong mga lumulupyo na nang dapita. Ang DepEd una nang miingon nga bisan sa nangaguba nga classrooms, magpadayon gyud nga normal ang klase karong tuiga. Jinky Bargio, News 5. Subling magtigom ugma ang mga sakop sa Interagency Task Group aron ipaabot ang resulta sa ilang investigasyon bahin sa gingong pagplaster sa mga nurse sa maternity sa baba ni baby Johannes Noval. Matod ni Attorney Dante Hadman sa Commission on Human Rights, ugma na ipresentar sa tagsa-tagsa ka mga ahensya ang kagalingon nilang findings sa kaso. Ugma sab masayran kung doon na ba'y tulubagon ang maternity sa nahitabo base sa ilang report. Samtang misumiter sab sa iyang affidavit si Noy Locrecio Son kadtong lolo kan sang apo, biktima sab matud pa sa pagplaster. Ang iyang testimonya agi unyag suporta sa lahi nga kaso nga isangat sa mga ginikanan sa bata batok sa maong sa ospital. Ang interagency last week ay terminated, meaning human na dyan ang investigation. So we're just focusing naman sa pag-taping. Itong other matters, that is immaterial na siya. Hindi na ito siya kailangan i-tackle niya. Kung mag-meet. Nadawat ni LTFRB 7 Director Amid Quizon ang mando gikan kang LTFRB Chairman Winston Hines sa pagpatawag og public hearing alang sa usbaw sa pitihan sa mga public utility vehicle sa Rion 7. Gimugna ang maong mando niadtong Mayo 29. Nasayran nga mihangyo ang Citrasco nga ipatuman ang 2 pesos og 50 centavos nga minimum fare increase. Idin mahimo na unyang 10 pesos ang plite gikan sa 7.50 pesos nga minimum fare sa pagkakaron. Gimando sa LTFRB Chairman si Quizon nga mohimo og mga rekomendasyon subay unya sa public hearing. Nga ang argumento sa publiko o sa mga petitioners mo atong paminawon ug mo'y timbang-timbangon and will serve as the basis if at all there is a need and how much should a new fare increase should be. Gipasalig sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga di kaayo maapektuhan ang publiko sa pagpangandam unya alang sa bus rapid transit kon BRT system. Giangkon sa LTFRB nga dunag yung mga jeepney drivers ang maapektuhan kung hingpit na kining mapatuman sunod tuig. King Perez, Suginlimi. Human hatagi og go signal sa National Economic Development Authority ang 10.6 billion pesos nga bus rapid transit system sa dakbayan sa Sugbo, matud ni LTFRB Director Amid Quizon, nga dili dako ang epekto niini sa kausaban sa kadalanan ug transportation sector. Pinaagi sa lain-lain nga mga scheme sama sa rerouting ug kadtong absorption sa pagpanarbaho employment dinha sa BRT establishment or organization. Lakip sa mga kausaban tungod sa BRT system mao pagwagtang sa mga center island sa kadalanan sama diri sa Osmeña Boulevard tungod kay kinahanglan nga palapdan ng mga kadalanan alang sa bagong transport system. Tinguha nga mapatuman ang BRT system o paggamit sa mga bus isip pampublikong transportasyon sunod tuig sa dakbayan sa Sugbo, kagikan sa Bulacau ngadto sa Talamban.
Giangko ni Quizon nga doon nagipipila ka mga jeepney drivers ang mawagtangan og trabaho tungod sa bagong transport system. Duha ka lanes ang agian sa mga bus subay sa BRT route. Apan matud ni Quizon nga dili dako ang trabahoon sa pagpalapad sa mga kadalanan subay sa gihimong mga pagtuon sa wa pa naaprubahan ng BRT system. Di na sab kinahanglan ng permit gikan sa DENR sa pagputol sa mga kahoy. Pipila lang ka mga lugar sa iyahang agian mo'y maapektaran sa widening apan majority of the roads na to are wide enough to accommodate 2 lanes of buses. Those are Indian trees and those are ornamental trees nga man na siya source of lumber. Di pud na siya flood mitigating measure. Nangayo daan og pagsabot si Quizon sa mga motorista atol sa pagpangandam sa BRT system sa kadalanan. Namangyud na kanang mga gitawag na to birth pains, no? So probably na gamay nga dislocation, gamay nga congestion especially during the introduction of the civil works phase. Meaning inighimo sa mga facilities o infrastructure nga mo'y agian o magsilbi ni ining BRT nagigamay disturbance diha sa kadalanan. King Perez, News 5. Gipaybaw sa Provincial Bids and Awards Committee nga misubay sila sa balaod o sa insaktong proseso sa pagkuha og bag-ong security agency nga mubantay sa Capitol Compound. Kinitaliwa sa mga mitumaw nga pagsaway, mubalik si kapatid King Perez. Gikumpirmar ni Provincial Legal Office Head ug Chief of Staff Attorney Orvi Ortega nga wa pay na-award nga kontrata alang sa Black Pearl Security Agency isip winning bidder sa mga outsource nga mga gwardya sa Kapitolyo. Si Ortega sabang milingkod isip chairman sa Provincial Bids and Awards Committee nga maoy mohimo sa mga kontrata tali sa Kapitolyo ug mga pribadong organisasyon. So kaniadtong Domingo gideploy sa maong ahensya ang ilang kapin 200 ka mga gwardya nga gingong pagbuot sa agency bisan pa nga wa pay pinirmahay sa mga kontrata. Sa gihimong pakisusi ning inyong tigbalita, dunay mga armas ang maong mga gwardya sukwahi sa mga pasangil nga wa kini mga armas. Siguro sa PJSO masig ilang gisurahan ang Black Pearl o willing ba ang Black Pearl ana ni assume sila with a risk kay lakto pagkastorya ang risk nila what if ma-force disqualify sila so nara na nila. Nahuman ang kontrata sa kanhi security agency sa Kapitolyo nga Tactical Security Agency ni adtong Mayo 31. Ipasabot ni Ortega nga di na mahimong i-extend ang kontrata sa maong agency nunot sa gihimong bidding ni adtong Mayo 20. Maka pwede magpa-extend og usa, 2 ka adlaw or usa 2 ka semana lang. Pinaka-minus ana is 1 month. So magpaabot pa unya pod na pod mga usa ka bulan pa before sila ka-assumer tungod kay na-extension. Ana pa sa post-qualification stage ang bidding sa Black Pearl. Usa pa ma-award ang kontrata ug kung makapasar sa maong hugna sa bidding, ma-appeal sa ihap ang mga adlaw sa pagpanrabaho sa mga gwardya bisan pa nga wa pa na-award ang kontrata. Laing ipasabot ni Ortega nga igo lang nagpaabot ang back sa purchase request gikan sa Provincial General Services Office. Ang maong request gikinahanglan usa himuon ang bidding sa bagong security agency. Kini ang gitumbok nga hinungdan kung ngano gihimo ang bidding sa adlaw nga duol na sa expiration sa kontrata sa karaang security agency. Labi na nga ang atong OIC diha bago pa man si John Sepe. So siguro naay mga siguro mga tino sa siguro nga mga rasones nga wala masayo-sayo. Dugang katinawan ni Ortega nga mituman sa saktong pamaagi ang gihimong bidding. Nasayran nga dunay 5 ka mga bidders alang sa 37 milyones pesos nga kontrata sud sa 2 ka tuig. Kundiin nagtay ang 3 ka security agencies lakip na niini ang karaang gikontrata nga Tactical Security Agency ug Black Pearl Security Agency. Apan sa gihimong tiebreaker nakadaog ang Black Pearl subay sa pagtan-aw sa terms of references sa 3 ka mga bidders. Lakip ini ang gidaghanon silang mga ekipo. Ano man day eleksyon di man nga nada equity of the incumbent wala man na sa balaod sa 91-84 nga ingon na open the playing field for everybody to participate. Gihuman pa ang post-qualification report sa Special Technical Working Group sa Bids and Awards Committee aron mahimo na ang notice of awards sa nakadaog nga security agency. King Perez, News 5. Ang Mines and Geosciences Bureau mipagawas na sa ilang geohazard mapping alang sa mga kalungsuran sa amihanang Sugbo nga napektuhan sa Bagyong Yolanda. Matod sa mga eksperto sa MGB7, 12 ka mga lungsod sa northern Cebu ang ilang na-assess base sa 1:10,000 scale. Ilang nasuta nga dili maayong pabalikon sa no-build zone ang mga residente. Matod sa mga geologist,
Tungod sa delikado sa mga ilang nimutangan, may rekomendar na sab sila og relocation sites nga luwas ng kapuy-an. Ang mga lungsod gilangkuban sa dakbayan sa Bugo, Borbon, Bantayan, Midilien, Pilar, Poro, San Francisco, San Remigio, Tabugon, Tabuelan ug Tuburan. Itong gitawag nga no-build zones. So far sa mga nasa kanang areas, suitable siya for sa relocation site. Samara ng usa ka hulmador og hollow block, human po sila sa opisyal sa pulis kay namato og balay ang maong hulmador nga waay igong hinungdan ganihang kadlawon. Ray Pasaporte, sugin ni Mi. Gikarga ining stretcher sa irof si Josefino Completado, 32 anyos, kinsa na po sila ni Police Inspector Delphine Buntuyan, sakop sa CIDG 7 ganihang kadlawon. Lumad nga taga Tigbawan, Tabuylan, Cebu ang biktima ug nanarbaho isip manghimuay og hollow block sa Sitio Kalubihan, Barangay Talamban. Matud ni Buntuyan nga nangayo og tabang kaniya ang ilang silingan kay dunay namato og pagawas niya sa balay. Iyang nakit-an ang usa ka lalaki mao nga iya kining gipasalbahan duha ka higayon. Apan inay mo patuo og mutahan, gipusil na hinuon siya ni Completado. Mao nga igo ra siyang mibaw sa pagpusil. Hinungdan nga naigo sa walang paa si Completado. Sa pagkalupog sa biktima, nadunggan sa pulis nga nagyaw-yaw kini nga nahurot na kuno niyag patay ang iyang mga kabanay. Nagtuo si Buntuyan nga dunay diferensya sa pangisip si Completado. Wa sab matino sa kapulisan kun unsay hinungdan nganong namato kini. Namato laging tawhana unya do nagyuganoy damage sa balay dia, no? Doon na gibilong nga nagbuak, doon na sa kunin na samdan kun nga bata, huwag man magkabahi, napiksan lang ba sa bildo. Kung sa'y problema, wala ta kaya ba, kaya sigong pa siyang amo ganiha, ginuktok kuno ni ganiha, iyak nung itong palitag tambal gani, kaya magagalayang kuno ba. Nagpasad sa gawas ug sulod sa balay ni Emmanuel Rabur ang nangabuak nga jealousy. Laing gibato ni Completado ang balay ni Bentudtud ugangan ni Cebu City Councilor Alvin Arcelia. Natulog dumay nga kalit magkuan, abot lang na siya. Pamato ba? Naghigda na mitanan. Nya kalit lang, abot dia. Nya matong nagpatabang ko sa kuan, pulis ba. Gito lang to Inspector Delphine kaya kung dili simbak makabawas ba takal na nagpamusil. Nakuha ang armas ni Completado nga 38 revolver nga dunay 4 ka bala ug usa ka kabhang. Ray Pasaporte, News 5. Ginang nga giilang level 2 drug pusher na sikop sa mga pulis kagabi human makuha og 8 ka bultong gidudahang shabu. King Perez, sugin limi. Atol sa pagpatrolya sa kapulisan sa San Nicolas Police Station kagabi, nadakpan nila sa Maydan A. Lopez Dakbayan sa Sugbo ang 49 anyos nga si Gina Sasan, taga Sitio Bakayan sa Barangay Talamban. Samtang nakasibat sa kayang motorsiklo, ang lalaking gingong maoy mukuha unta sa 8 ka bulto ug 20 ka gagmayng pakete sa gidudahang shabu nga nakuha gikan kang Sasan nga gibana-banang mobalor og 150,000 pesos. Yung pagdalaga niya atong gi-freeze siya and then nahulog sa iya ang isa ka pakete nga rebilid nga isa ka bulto. Then amon ato na siyang gipa freeze sa tuwang women police officer. So na find out na to nga daghan pa dai siya dala. Gila nga level 2 drug pusher si Sasan kay makabaligya siya og 200 gramos ngadto sa 1 ka kilo sa shabu sud sa 1 ka semana. Giangkon sa dinakpan nga napriso na siya ni atong tuig 2012 human masikop sa buy-bust operation apan nakapiyansa. Depensa ni ini nga nasayod lang siya nga drogas ang sud sayang dala human o kaya sa mga pulis. So pasabot ni mo na way imong ebidensya nga gidakop ka? Wala. Walang di kalibutan. King Perez, News 5. Usa sa mga notadong tulisan sa downtown area sa Dakbayan sa Sugbo na sikop nga dunay dalang shabu. Andrea Patenya, sugin limi. Kuni adtong buwan sa Abril ang pag-umangko ni Cebu City Vice Mayor Edgar Labella ang nabiktima sa pagpamusil. Ni adtong Sabado, pag-umangkon sa pag-agawa ni Cebu City Mayor Michael Rama ang nabiktima sa pagpanulis. Ang 15 anyos nga dalaga itago nato sa ngan nga Sara, taga Barangay Talamban. Matud pa nagsakay siyag 13C nga PUJ ug pag-agi nila sa may hipodromo, kalit silang gitiunan og kutsilyo hinungdan nga nadagit ang iyang iPhone. Pagkaabot dira sa may Chinese cemetery kay kanang niingon ang kanang tulisan na nanutok na siya kutsilyo na mo
kanandagan man mi pero ako raman to ni kanang ni naog para ipapulis na ko siya kay mahadlok manggod ang uban. Wa damha sa biktima nga madakpan ang maong tulisan atul sa pagpatrolya sa kapulisan sa parian kaganihang buntag. Nailhan kini nga si Eddie Solon, 35 anyos nga taga Careta, kinsa nakuhaan sa bugshabu ganina. Na sila yung natawag bitaw nga along sa UV area. Dagan man, so ilang gigukod. Siyempre, automatic manggid na imong ginang isita kay nadakpan pag body search na kuan og Cebu. Giingong notadong tulisan si Solon, mao nga nakig-coordinate ang parian pulis sa kapulisan sa Mabulo pagsuta kun do na ba kini na biktima. Actually, namin ko na siya sa kakauban ko na din na nauna lang sulod. Sa nagtalupin, sila ramon ng uban na hinihinay lang na ramon ihipos. Tungod ni ini, gida si Sara sa Parian Police Station ug positibo ni ining giila si Solon. Giangko ni Solon ang krimen dungan sa pagpangayog pasaylo kang Sara ug sa mayor. Maaraw ko pasaylo tagiyan ng silbon. Pagumangko ni Mike Rama, pati kang mayor. Nasayod ka nga pag umangko. Nasayod lang ako pag umangko ni Mike Rama, di ako ingon. Di mo ingon? Niya kung ultimo lang. Ingon lang. Samtang gipahibaw ni Mabolo Police Chief Senior Inspector Hartzel Bilyedo, nasuki gyud sa tulis ang maong lugar nga duol sa Chinese Cemetery, mao nga padayon kini nilang gisolusyonan. Natay gipang butang karon diya nga ato ang mga personnel nga naka-on-post gyud, pero kay tungod sa lisod na sudlonon, diri ra gid kutob sa gawas magbutang. Ang ato lang kun naay mga tulis diya, nangay katagtabang sa mga kaila po nato diya nga makatudlo sa ato mga police detective. Andrea Patenian, News 5. Gipasakaan karong hapon og tukmang kaso sa Balamban Police si Cesar Carmelitos, ang sospek sa pagpatay sa usa ka inahan sa Barangay Buanoy sa maong lungsod niadtong Domingo. King Perez, Suginlimi. Kasong robbery with homicide ang atubangon ni Cesar Carmelotes. Ang gipasanginlan nga usa sa mga nagtulis ug nidunggab patay kang Jonalyn Abendan sa Barangay Buanoy, lungsod sa Balamban niadtong Domingo. Sa resulta sa medical legal, nasuta nga 47 kasamad dinunggaban ang nahiaguman sa 40 anyos nga si Abendan. Ang 14 anyos nga anak babay ni Abendan mao'y bugtong saksi sa kamatayon sa inahan, mao'y mitudlo kang Carmelotes. Ningkuan siya gitulis siya daan, ang biktima usa siya gipatay. Subli niyang gihimakak ang kalambigitan sa krimen. Nailang gitas sumangil ako yan di. Nisinte ko ana jud, wa ko kabuhatan na. Sa pagkakaroon wa pa mailhi ang laing sospek kay matud pa sa kapulisan, di mo cooperate si Carmelotes. So doon na tayo mga kauban dito sa among intelligence, among gipa monitor dito sa area. Alam pataga kog panudlog tao nga wala man jud ko buhatan na. King Perez, News 5. Sa tinguha nga masumpo ang problema sa illegal nga droga sa Dakbayan nga Sugbo, dunay giandam nga stratehiya ang Police Coordinating Advisory Council. Leslie Camena de Vistil, Suginlimi. Giandam na sa Police Coordinating Advisory Council ang strategic plan nga ilang buhaton sa tinguha nga maminusa na ang problema sa illegal nga droga sa Dakbayan sa Sugbo. Matud pa sa labaw sa Pikak, Acting Mayor Edgar Labella nga ilang gitigom ang tanang gihulagway nga very serious areas. And of course there were commitments made for a very pivotal collaboration between police on one hand and barangay officials on the other, particularly on the fight against illegal drugs in the mountain barangays. Sus, kuyaw no, mga sumbi na lang unya tapuhon kundi na to ni maputol, no? Though it's quite impossible to totally eradicate, but at least minimize to a great extent the problem. Sa bahin sa kapulisan, mato ni Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Noli Romana nga naghimo na sila silang trabaho aron hinay-hinay nga masumpo ang paghitag sa ginadling drugas sa syudad. It serves as a reminder and an eye-opener for us, for all of us, no? Especially dito sa council din, tsaka sa mga barangay officials. The drug problem is a nationwide problem, even international, no? But for the drug problem to proliferate is for the good people, no, to not do anything. So kailangan talaga it's a concerted effort from all sectors.
ug isip kabahin silang pagpangampanya sa pagsumpo sa ginadiling drogas, gisugda na sab sa kapulisan ang ilang information drive-by niini din una nilang gibisita ang mga night high schools. Leslie Caminada-Vistil, News 5. Attorney Georgia, so doon na kay bagong partner sa paghatod sa mga komprehensibong balita dinhi sa Action Bisaya. For sure, kailan na kaniya. Formal nato siyang ila-ilahon mga kapatid. Ang bago na akong partner nga inyo na sab makauban sugod ugma. Glenn Anthony Soco, o mas nailhan nga si Glenn Soco, usa sa mga inila o respetadong businessmen sa Sugbo. Gawa sa pag-manage sa ilang family business, nagtukod si Glenn og kaugalingon niyang negosyo. Din pinaagi niini, iyang napaambit sa publiko ang hilig niya sa kape. Suway sab niyang gisudlan ang natad sa serbisyo publiko. Apan iyaning napadayon, pinaagi sa pagtabang sa mga batanon ug mga inahan sa probinsya. Unsa kay iyang gibati nga lain na sab nga karera ang iyang sudlan. Well, actually excited ko. Of course, no, tulbaan kay wa mo gini na ko mahimo sukat sa una niya wa sa nakudama na masulod ko niining maong trabaho. Mapahiobsanon nga giangko ni Glenn nga bag-o kaniya ang natad sa broadcasting. Apan iyang paninguhaon nga mas mudagan pa unya ang mutan-aw sa Action Bisaya sugod ugma uban si Attorney Georgia Herrera. I'll do my very best, no? Considering ang paghatod og balita sa katawhan importante kayo. And I take it as a public service, no? Na sa ako ang katuyoan nga makatabang sa tasabsagun sa nga pamaagi. Kini si Glenn Soco. Mga istorya nga di lang kutob sa pagatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Mo kadto naglangkob sa 30 minutos nga pagbalita dinhi sa Action Bisaya. Kini si Dennis Tanok. Mga istorya nga di lang kutob sa pagatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Kay di lang kutob sa balita. Action!